Sea og air assets na ang gigamit sa search and rescue operation sa missing na recreational boat nga MBCA Amehara. Halos ana-ana ang concentration sa operation sa kadagatan sa Davao Occidental, Balut ug Sarangani Islands. Subay sa report sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, miapil sa rescue operation ang BRP Malamawi, 17 ka lone motor bangka sa Coast Guard sa Davao Occidental ug RHIB-01. Ang Naval Forces Eastern Mindanao nag-deploy sa LC-296 ug PS-37 S-70I Black Hawk helicopter sa Philippine Air Force, BRP Panglao ug MCS-3010 sa Coast Guard District Southeastern Mindanao. Apan usa pa lamang ang na-rescue nga mao ang crew nga si Christopher Bulig. Nakita si Bulig nga nagpalutaw-lutaw sa kadagatan sa barangay Laker, Sarangani ug Jose Abad Santos, Davao Occidental bandang alas 10:20 sa buntag, Enero 20, 2026. Samtang sakay usab sa usa ka pump boat ang rescue team sa MDRRMO Jose Abad Santos, Davao Occidental. Sumala nila karon lang ang ilahang ikaduhang adlaw sa gilusad nga rescue operation ug magpadayon sila sa ilang misyon sa pagpangita sa mga missing nga sakay sa nalunod nga MBCA Amehara. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe